og himuon mo kini nga insinso, usa ka sambog sa mga yerbang paalimyon nga gama sa usa ka tighimog pahumot, inasinan, lunsay, butang nga balaan. Unya si Jehova miingon kang Moises og kang Aaron, tungod kay kamo wala magpakitag pagtuo kanako sa pagbalaan kanako atubangan sa mga mata sa mga anak sa Israel, naan kamo dili magadala niini nga kongregasyon ngadto sa yuta nga akong ihatag gayud kanila. Samtang ikaw nagbuhat sa tago, ako sa akong bahin magbuhat niining butanga sa atubangan sa tibuok Israel og sa atubangan sa adlaw. Ang kaalam sa maalamon mao ang pagsabot sa iyang dalan, apan ang kabuangan sa mga hungog maoy panglimbong. Og iyang ibutang ang mga karnero sa iyang tuong kamot, apan ang mga kanding sa iyang wala. Pananglitan, kinsa kaninyo nga buot magtukod og tore, nga dili una mulingkod og kwentahon ang gasto, aron tan-awon kon siya aduna bay igo aron sa paghuman niini? Nganong anaa sa kamot sa hungog ang bilis sa pagbaton og kaalam, sa dihang wala man siya'y kasing-kasing? Og ang buang-buang nagasulti og daghang pulong, ang tao wala mahibalo kung unsay mahitabo, og sa mahitabo tapos kaniya, kinsay makasulti kaniya? Unya siya magaingon sa baylo ngadto sa iyang wala, pahawa kamo gikan kanako, kamong mga tinunglo, ngadto sa kalayo nga walay katapusan, nga giandam alang sayawa og sa iyang mga manulunda. Alang sa hungog ang pagbuhat sa malaw-ayng panggawi, maoy sama sa dula, apan ang kaalam maoy alang sa tawo nga may katakos sa pag-ila. Ang mga ngabil sa hungog magadala kaniya ngadto sa pagpakig-away, og ang iyang baba magapanawag sa mga hampak. Tungod kay kamo wala magpadayon sa pagpakig-uban kanila niining samang paglunang sa unodnong pagpatuyang, sila nahibulong og nagpadayon sa pagsulti nga mapasipalahon kaninyo. Ang tagsa-tagsa kamaalamon mulihok uban ang kahibalo, apan ang hungog magpakaylap sa iyang binuang. Ang baba sa usa ka hungog maoy iyang kalaglagan, og ang iyang mga ngabil maoy litag sa iyang kalag. Nagpagula ang hungog sa tibuok niyang espiritu, apan siya nga maalamon nagpakalma niini hangtod sa katapusan. Kay ang usa ka damgo moabot gayod tungod sa kadaghan sa buluhaton, og ang tingog sa usa ka hungog tungod sa kadaghan sa mga pulong. Sa katapusan ang hari nagpasugo og nagpatawag kang sime og miingon kaniya, magtukod ka og usa ka balay sa Jerusalem, magpuyo ka didto og dili ka mogawas gikan didto sa bisan diin nga dapit. Ayaw pagdali aron ikaw makabiya gikan sa iyang atubangan. Ayaw pagbarog sa usa ka daotang butang, kay ang tanan nga iyang gikahimot ang buhaton, iyang pagabuhaton, nga dili magsultig daotan mahitungod kang bisan kinsa. Dili palaaway, makatarunganon, magpasundayag og bug-os nga kalumo sa tanang tawo. Unya mihapa siya sa iyang tiilan og miingon, mahianhi kanako, o akong Ginoo, ang kasaypanan, og palihog, pasultiha ang imong ulipong babae sa imong mga igdulungog, og pamatia ang mga pulong sa imong ulipong babae. Pinaagi sa pagpailob ang komandante malukmay, og ang malumo nga dila makabali og bukog. Sa baylo, ang mga batan-ong lalaki nga katalirongan niya misulti kaniya nga nag-ingon, mao kini ang imong isulti niining katawhan nga misulti kanimo nga nag-ingon, ang imong amahan sa iyang bahin nagpabug-at sa among yugo, apan bahin kanimo pagaanak kini kanamo. Mao kini ang igasulti mo kanila. Ang akong kumingking mahimo gayod nga mas baga pa kaysa balat ang sa akong amahan. Og si Saul miingon, nakasala ako, pauli na, anak ko nga David, kay dili ko na ikaw buhatan og kadaot.
Sanglit ang akong kalag na himong bililhon sa imong mga mata ni ining adlawa. Tanawa, milihok ako nga binuang buang og nasayop gayod pag-ayo. Kon bahin sa akong katawhan, ang mga tighatag og buluhaton ni ini nagmapig-uton og mga babay lamang ang nagmando gayod ni ini. O akong katawhan, silang nagatultol kaninyo nagpasalaag kaninyo og ang dalan sa inyong mga alagianan ilang gilibog. Og siya misulti kanila sumala sa tambag sa mga batan-ong lalaki nga nag-ingon. Ang akong amahan sa iyang bahin nagpabugat sa inyong yogo. Apan ako sa akong bahin magdugang sa inyong yogo. Ang akong amahan sa iyang bahin nagkastigo kaninyo pinaagig mga latigo. Apan ako sa akong bahin magkastigo kaninyo pinaagig mga tunokong panglapdos. Human ni ining mga butanga, si Haring Ahasuero nagpadako kang Haman nga anak nga lalaki ni Hamidata nga agagihanon og nagbayaw kaniya og nagbutang sa iyang trono nga labaw sa tanang ubang mga prinsipe nga uban kaniya. Sa dihang magsadya ang mga matarong, adunay dagayang katahom. Apan sa dihang mutindog ang mga daotan, ang usa ka tawo magtakuban sa iyang kaugalingon. Mas maayo pa ang bata nga kabos apan maalamon, kaysa usa ka tigulang nga hari apan hungog nga walay igong kahibalo aron pasidan-an pa. Ug ako ni ining adlaw maluya, bisag gidihugan ingong hari. Ug kining mga tawhana, ang mga anak nga lalaki ni Zeruya, hilabihan ra alang kanako. Hinaot si Jehova magabalos sa mamumuhat og daotan, sumala sa iyang kaugalingong pagkadaotan. Ang kaluho dili angay alang sa usa ka hungog, labing dili angay nga ang usa ka sulugoon magamando sa mga prinsipe. Ubos sa usa ka ulipon, sa dihang siya magamando ingon nga hari, og sa usa nga walay salabutan, sa dihang siya may igong pagkaon. Og ang katawhan magmalupigon sa usag-usa, ang matag usa sa iyang isig kataw. Sila mo atake, ang batang lalaki batok sa tigulang nga lalaki, og ang usa nga dili kaayo tinamod batok sa usa nga pagapasidunggan. Kon bahin kang Ahitopel, iyang nakita nga wala tumana ang iyang tambag, o gimunturahan niya ang iyang asno og misakay og mipauli sa iyang balay didto sa iyang syudad. Unya naghatag siya mga sugo sa iyang panimalay og naghikog siya og namatay. Busa siya gilubong sa lubnganan sa iyang mga katigulangan. Og ilang gibitay si Haman sa istaka nga iyang giandam alang kang Mardukio og mikalma ang kaaligot-got sa hari. Siya nagkalot og gahong og siya nagkubkob ni ini, apan siya mahulog ngadto sa lungag nga iyang gihimo. Nangahulog ang mga nasod sa gahong nga ilang gihimo, sa pukot nga ilang gitaguan ang ilang tiil na bitik. Siya nga nagakalot og gahong mahulog ni ana, og siya nga nagapaligid og bato kini mubalik kaniya. Sama sa dihang ang usa ka tawo mokalagyo tungod sa leon, og ang oso musugat kaniya. Og sama sa dihang siya miadto sa balay og nanukod ang iyang kamot sa bungbong, og ang halas mipaak kaniya. Og kon sila magtago sa kinatumyan sa Carmelo, gikan didto pangitaon ko pag-ayo sila, og kuhaon ko sila. Og kon sila magtago gikan sa akong mga mata didto sa salog sa dagat, didto sugoon ko ang halas, og kini mopaak kanila. O sa dihang muadto siya uban sa iyang isig kataw sa kakahuyan aron sa pagpangahoy, og giisa ang iyang kamot nga nagkupot sa atsa aron sa pagputol sa kahoy, og ang puthaw na huso gikan sa puluan nga kahoy, og naigo ang iyang isig kataw og namatay. Siya mokalagyo ngadto sa usa niini nga mga syudad og mabuhi. Og ang tanang Israelinhon mulugsong ngadto sa mga Pilistihanon, aron ang tagsa-tagsa makapabaid sa iyang punta sa daro, o sa iyang piko, o sa iyang atsa, o sa iyang galab. Og punon ko siya sa Espiritu sa Dios, sa kaalam, og sa pagsabot, og sa kahibalo, og sa tanang matang sa kahanas sa pagbuhat.
Ang anak nga lalaki sa usa ka babaye sa mga anak ni Dan apan kansang amahan taga Tiro may kasinatian sa pagbuhat sa bulawan og sa plata, sa tumbaga, sa puthaw, sa mga bato og sa mga kahoy, sa balhibo sa karnero nga tininag murado, sa asol nga hilo og sa pinong panapton og sa lutong pula, og sa pagkulit sa tanang matang sa mga kinulit, og sa pagdisenyo sa tanang matang sa galamiton, nga mahimong ihatag kaniya uban sa imong kaugalingong hanas nga mga tawo ug ang hanas nga mga tawo sa akong Ginoong si David nga imong amahan. Ang tanan nga makaplagan sa imong kamot nga buhaton, buhata uban sa imong kusog mismo, kay walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kaalam sa Siol ang dapit diin ikaw moadto. Nga dili magpatalinghog sa tingog sa mga maglalamat, bisan pag ang maalamon nagalamat, pinaagi sa mga kalaki sa salamangka. Kay ania, ako magpadala sa taliwala ninyo og mga halas, malalang mga bitin, nga niini walay panglamat, og sila mupaak gayod kaninyo, mao ang giingon ni Jehova. Malipayon ang imong mga tawo, malipayon kining imong mga alagad, nga nagabarog sa imong atubangan sa kanunay, nga nagapamati sa imong kaalam. Bisan kinsa nga mapandol pagabangonon sa imong mga pulong, og ang mga tuhod nga miangka imong palig-unon. Ang baba sa matarong mao ang magalitok og kaalam sa hinayng tingog, og ang iyang dila mao ang magasulti og katarong. Ang mga ngabil sa matarong nagpadayon sa pagpasibsib sa daghan, apan tungod kay ang kasing-kasing nakulangan, ang mga buang-buang mamatay. Og silang tanan naghatag og maayong pamatuod bahin kaniya og nahibulong sa madanihong mga pulong nga nanggula gikan sa iyang baba. Og sila nag-ingon, anak kini ni Jose, dili ba? Kinahanglang walay mangilad nga mga sulti nga mugula gikan sa inyong baba, kundili kanang bisan unsang sulti nga maayo, nga makapalig-on sumala sa gikinahanglan, aron makahatag kinig kaayuhan sa mga magapatalinghog. Og sila magapapandol, apan ang ilang dila batok sa ilang kaugalingon mismo. Ang tanan nga nagatan-aw kanila magalingo-lingo sa ilang ulo. Ang mga maalamon mao kadtong nagatipig og kahibalo, apan ang baba sa buang-buang haduol sa kalaglagan. Ang bunal sa pagkamapahitason anaa sa baba sa buang-buang, apan ang mga ngabil sa mga maalamon magabantay kanila. Kay sa tanang adlaw nga ang anak ni Jesse buhi sa ibabaw sa yuta, ikaw ug ang imong pagkahari dili matukod nga lig-on. Busa karon pasugoi og ipadala siya nga kanako, kay siya tinong pagapatyon. Og niini sinabal mitubag sa mga sulugoon ni David og miingon, kinsa ba si David? Og kinsa ba ang anak ni Jesse? Karong mga adlaw daghan na ang mibulag nga mga sulugoon, ang tagsa-tagsa gikan sa atubangan sa iyang agalon. Og siya nagkanayon, ingon unta ang buhaton sa Dios kanako, og ingon unta ang iyang idugang niini. Kun ang ulo ni Eliseo nga anak nga lalaki ni Sapat magapabilin diha kaniya karong adlaw, apan sila napuno sa kapungot, og sila nagsabot-sabot sa usag-usa kung unsay mahimo nilang buhaton kang Hesus. Sa daghang mga pulong tino nga adunay kalapasan, apan siya nga nagapugong sa iyang mga ngabil nagalihok nga maalamon. Ang dila sa mga maalamon nagahimog maayo tungod sa kahibalo, apan ang baba sa mga hungog nagapamulong sa kabuangan. Ayaw panghambog mahitungod sa sunod nga adlaw, kay wala ka mahibalo kung unsay ipatungha sa usa ka adlaw. Kay kinsa bay nahibalo kung unsay maayo nga nabatunan sa usa ka tawo sa iyang kinabuhi, sa gidaghanon sa mga adlaw sa iyang kawang nga kinabuhi, sa dihang siya nagagugol niini sama sa usa ka anino. Kay kinsay makasulti sa tawo kung unsay mahitabo tapos kaniya ilalom sa adlaw? Kay walay usa nga nahibalo kung unsay mahitabo,
tungod kay kinsabay makasulti kaniya kon maunsa kini unya. Samtang kamo wala masayod kung unsay dangatan sa inyong kinabuhi ugma, kay kamo sama sa gabon nga magpakita sa makadyot ug unya mahanaw. Tan-awa, dili bagikan kang hihuba sa mga panon nga ang katawhan magabudlay alang lamang sa kalayo, ug nga ang nasudnong mga pundok magahago alang lamang sa walay kapuslanan. Sila naglatagaw sa kamingawan, sa disyerto, wala sila makakaplag og dalan paingon sa usa ka syudad nga kapuy-an. Og ang mga taong walay buhat, mga taong walay silbi, nagpadayon sa pagtigom uban kaniya. Sa katapusan sila milabaw kang Rehoboam nga anak ni Solomon, sa dihang si Rehoboam batan-on pa og mahuyang sa kasing-kasing, og siya wala makasugakod batok kanila. Napulog 8 ka tuig ang panuigon ni Jehoiakin, sa dihang siya misugod sa paghari, og sulod sa 3 ka bulan og napulo ka adlaw siya naghari sa Jerusalem, og siya nagpadayon pagbuhat kon unsay daotan sa mga mata ni Jehovah. Og pagahimuon ko gayod ang mga batang lalaki nga ilang mga prinsipe, og ang mabuot-buotong gahom lamang ang magmando kanila. Dili alang sa mga hari o limwil, dili alang sa mga hari ang pag-inom og bino, ni alang sa mga pangulo ang pag-ingon. Hain ang makahubog nga ilimnon? Og kini sila usab, tungod sa bino, sila nahisalaag, og tungod sa makahubog nga ilimnon, sila nagsamparay, saserdote og manalagna. Sila nahisalaag tungod sa makahubog nga ilimnon, sila nangalibog tungod sa bino. Sila nagsamparay tungod sa makahubog nga ilimnon, sila nangahisalaag sa ilang pagtan-aw, sila nagpaling-paling labot sa desisyon. Sa adlaw sa atong hari, gihimong masakiton sa mga prinsipe ang ilang kaugalingon. Adunay kaaligot-got tungod sa bino. Iyang gituy-od ang iyang kamot uban sa mga mayubiton. Ang pangandoy sa tapulan mopatay kaniya, kay ang iyang mga kamot nagdumili man sa pagtrabaho. Jutay nga pagkatulog, jutay nga pagkatagpilaw, jutay pa nga pagkiyugpos sa mga kamot sa paghigda. Aron dili kamo mahimong tapulan, kundili mahimong mga tigsundog kanila, nga pinaagi sa pagtuo og pailob, nagapanunod sa mga saad. Og bino nga makapalipay sa kasing-kasing sa may kamatayong tao, sa pagpasinaw sa naong pinaagi sa lana, og tinapay nga makapalig-on sa kasing-kasing sa may kamatayong tao. Lakaw, kana ang imong pagkaon, uban ang pagmaya, og imna ang imong bino, uban ang usa ka maayong kasing-kasing, tungod kay ang matuod nga Dios nakakaplag na og kahimuot sa imong mga buhat. Kay ang kaalam, usa ka panalipod, maingon nga ang salapi, usa ka panalipod, apan ang bintaha sa kahibalo, mao nga ang kaalam, nagatipig nga buhi sa mga nanag-iya niini. Dugang pa, ako magaingon kaninyo, paghimo kamog mga higala alang sa inyong kaugalingon, pinaagi sa dili matarong nga mga bahandi, aron nga inig kahurot ni ana, kamo ilang dawaton ngadto sa walay katapusang puloy-anang mga dapit. Dili ka manghimaraot sa Dios ni magtunglo sa usa ka pangulo sa imong katawhan. Og ang matag usa molatas gayod sa yuta nga pitos o gutom, og mahitabo nga tungod kay siya gutom og nasuko, siya gayod manghimaraot sa iyang hari og sa iyang Dios og mohangad sa itaas. Tungod sa Ginoo, magpasakop kamo sa tanang tawhanong linalang, kung sa hari man ingong maoy labaw. Kay ang kaalam usa ka panalipod, maingon nga ang salapi usa ka panalipod, apan ang bintaha sa kahibalo mao nga ang kaalam nagatipig nga buhi sa mga nanag-iya niini. Hinoon, walay bisan unsa nga gitakpan nga maampingon nga dili igabutyag, og tinago nga dili mahibaluan. Og siya nagkanayon kanila,
Lakaw, kana ang mga tambok, og imna ang mga tamis, og pagdalag mga bahin kaniya nga walay giandam, kay kining adlawa balaan alang sa atong Ginoo, og ayaw kasubo, kay ang kalipay ni Jehova mao ang inyong salipdanan. Mao nga ang tagabanika nga mga Hudiyo nga nagpuyo sa mga syudad sa halayong mga distrito naghimo sa 14 ka adlaw sa bulan sa Adar nga usa ka pagmaya og usa ka pagbangkite og usa ka maayo nga adlaw og usa ka pagdalhanay og mga bahin ngadto sa usag-usa. Kay dili mawad-an og kabos ang yuta. Tungod ni ana nagasugo ako kanimo nga nagaingon. Ikaw kinahanglang magbukhad sa imong kamot sa sinakit og sa kabos mo nga igsuon nga anaa sa imong yuta. Siya nga maluluton sa mata panalanginan, kay gihatagan niya sa iyang pagkaon ang timawa. Malipayon kamo nga nagpugas og binhi daplin sa tanang katubigan, nga nagpalakaw sa tiil sa turong baka og sa asno. Maghatag kagayod kaniya, og ang imong kasing-kasing kinahanglan nga dili magtinihik sa imong paghatag kaniya. Kay tungod niini, si Jehova nga imong Dios magpanalangin kanimo sa tanan nimong pagahimuon ug sa tanan nimong pagabuhaton. Ngadto sa direktor o sa kasalmo ni David, malipayon siya nga nagabuhat uban ang pagkamahuna-hunaon sa timawa. Sa adlaw sa katalagman, itagana ni Jehova ang kaikyasan kaniya. Siya nga nagapakitag kaluoy sa timawa nagapahulam kang Jehova, og siya magabayad kaniya sa iyang gibuhat. Og magmalipayon ka, tungod kay wala sila'y ikabalos kanimo, kay ikaw pagabaslan unya sa pagpamanhaw sa mga matarong. Kay ang Dios dili matarong nga kalimtan ang inyong buhat, og ang gugma nga inyong gipakita alang sa iyang ngalan, sa pagkaagi nga kamo nag-alagad sa mga balaan og nagpadayon sa pag-alagad. Ang daotan nagapangutang og dili mo bayad, apan ang matarong nagapakitag kaluoy og nagahatag og magagasa. Batasana ang paghatag og paghatagan kamo sa mga tao. Ibubo nila sa inyong sabakan ang usa ka maayong takos, dinasok, tinantan, og nagaawas, kay sa sukod nga inyong ginasukod, sila magasukod nganha kaninyo ingong balos. Dugang pa, ang panon ni adtong mga mituo, usa og kasing-kasing og kalag, o gani walay usa nga muingon nga ang bisan unsa sa mga butang nga iyang gipanag-iya, iyang kaugalingon, apan giambitan sa tanan ang tanan nilang butang. Ipabuhat sa matag usa sumala sa iyang gihukom diha sa iyang kasing-kasing, dili nga kontra gusto o pinugos, kay gihigugma sa Dios ang malipayong maghahatag, nga magbuhat sa maayo, nga magmadato sa maayong mga buhat, nga magmahinatagon, andam sa pagpaambit. Bosa o hari, hinaot nga alang kanimo ang akong tambag maayo, og hanawa ang kaugalingon nimong mga sala, pinaagi sa pagkamatarong, og ang imong pagkadaotan pinaagi sa pagpakitag kaluoy sa mga kabos. Tingali may mahitabong paglugway sa imong kauswagan. Og nahitabo sa kasamtangan nga ang kalangitan mikisdom tungod sa mga panganod og sa hangin, og misugod ang usa ka dakong pagbundak sa ulan. Og si Ahab nagpadayon sa pagsakay og miadto sa Jezreel, kay ingon nga ang ulan mubunok og ang nibe gikan sa mga langit, og dili mobalik sa maong dapit. Gawas kon ang yuta matumog gayod niini, og magpabunga niini, og magpasalingsing, og ang binhi igahata gayod ngadto sa magpupugas, og ang tinapay ngadto sa kumakaon. Kay bisan ang usa ka kahoy adunay paglaom, kun kiniputlon, kini moturok pag-usab, og ang gamayng sanga niini dili mahanaw. Tungod sa tingtugnaw, ang tapulan dili mudaro. Siya magapakilimos sa ting-ane, apan walay maiya. Og ang imong kakabos, mudangat ingon sa usa ka tulisan, og ang imong kawaladon, ingon sa usa ka tawo nga sangkap sa hinagiban.
Imo akong gibistihan sa panit og unod, og imo akong gitagik sa mga bukog og mga ugat. Kay ikaw mao ang nagbuhat sa akong mga rinyon. Gisalipdan mo ako sa sulod sa tiyan sa akong inahan. Ang akong mga bukog wala matago gikan kanimo. Sa dihang ako gibuhat sa tago. Sa dihang ako gitagik sa kinaubsang mga dapit sa yuta. Sa wala pa ako mag-umol kanimo diha sa tiyan, ako nakaila na kanimo, og ako nagbalaan na kanimo. Sa wala ka pa mugula sa taguangkan, ako naghimo kanimo nga manalagna alang sa kanasuran. Makatugkad ka ba sa lawom nga mga butang sa Dios? O makatugkad ka ba sa kinutbanan gayod sa labing gamhanan? Tan-awa, kini maoy kadaplinan lamang sa iyang mga dalan, og honghong ra ang atong nadungog bahin kaniya. Apan bahin sa iyang gamhanan nga dalugdog, kinsa ba ang makasabot? Daghang butang ang imong nabuhat, o Hihoba nga Dios ko. Bisan ang imong katingalahang mga buhat og ang imong mga huna-huna nganhi kanamo. Walay mausa nga ikatandi kanimo. Sa dihang buot ko nga isaysay og hisgutan sila, daghan pa sila kaysa akong ikabatbat. Og nakita ko ang tanang buhat sa matuod nga Dios, nga ang mga tao wala makatugkad sa buhat nga ginahimo ilalom sa adlaw. Bisan kon giunsa paghago sa tao sa pagsusi, apan sila wala makatugkad. Og bisan pa kon sila moingon nga sila maalamon aron makahibalo, sila dili makatugkad. O pagkalawom sa bahandi og sa kaalam og sa kahibalo sa Dios, pagkadili matukib sa iyang mga paghukom og pagkadili masubay sa iyang mga dalan. Ang tanan nga makaplagan sa imong kamot nga buhaton, buhata uban sa imong kusog mismo, kay walay buluhaton, ni lalang, ni kahibalo, ni kaalam sa Syol, ang dapit diin ikaw moadto. Pagpugas kamo og binhi sa pagkamatarong, pag-ani kamo sumala sa mahigugmaong kalulot, pagtikad kamo og yuta nga arang matikad, sa dihang may panahon pa sa pagpangita kang Hihoba, hangtod nga siya moabot og magatudlo kaninyo sa pagkamatarong. Kinahanglan nga atong buhaton ang mga buhat niya nga nagpadala kanako samtang adlaw pa. Ang gabi nagsingabot sa dihang wala nay tawo nga makabuhat pa. Apan mahitungod niini, siya nga nagapugas og tagidyot, magaani usab nga tagidyot. Og siya nga nagapugas og madagayaon, magaani usab nga madagayaon. Bisan unsay inyong ginabuhat, buhata kini nga tibuok kalag, ingon nga alang kang Hihoba og dili alang sa mga tao. Ayaw pang hambog mahitungod sa sunod nga adlaw, kay wala ka mahibalo kung unsay ipatungha sa usa ka adlaw. Samtang kamo wala masayod kung unsay dangatan sa inyong kinabuhi ugma, kay kamo sama sa gabon nga magpakita sa makadyot og unya mahanaw. Iyang gitubos ang akong kalag gikan sa pagkahulog sa gahong, ug ang akong kinabuhi makakita sa kahayag. Ang kabus ug ang malupigon nagkahibalag sa usag-usa, apan si Hihoba nagapadan-ag sa mga mata nilang duha. Ang kaalam uban sa usa ka panulondon maoy maayo ug mapuslanon alang ni adtong nakakita sa adlaw. Tan-awa, ang labing maayong butang nga akong nakita nga maanindot, mao nga ang usa mukaon og moinom og magpahimulos sa maayo tungod sa tanan niyang kahago nga iyang gihaguan ilalom sa adlaw, sulod sa daghang adlaw sa iyang kinabuhi nga gihatag sa matuod nga Dios kaniya, kay mao kana ang iyang bahin. O gidayeg ko ang pagmaya tungod kay ang tao wala nay mas maayo pa ilalom sa adlaw kaysa pagkaon og sa pag-inom og sa pagmaya, og nga kini magauban kanila sa ilang kahago sulod sa mga adlaw sa ilang kinabuhi nga gihatag kanila sa matuod nga Dios sa ilalom sa adlaw. Karon ang mga mata ni Israel halap na tungod sa katigulangon. Siya dili na makakita. Busa iyang gidala sila duol kaniya, og niana iyang gihagkan sila og gigakos sila. Sa dili pa ang adlaw ug ang kahayag ug ang bulan
ug ang mga bituon mungit-ngit, ug ang mga panganod mubalik, ug human ni ana ang pagbundak sa ulan, sa pagkatinuod gayod ako magaingon kanimo. Sa batan-on ka pa, ikaw ra ang magbakos sa imong kaugalingon, ug mosuroy ka sa dapit nga gusto nimo. Apan sa matigulang ka na, itoy-od mo ang imong mga kamot ug laing tawo ang magbakos kanimo, ug magdala kanimo sa dapit nga dili nimo gusto. Og ako mismo mitan-aw sa tanan ko nga mga buhat nga nahimo sa akong mga kamot ug sa kahago nga akong gibudlayan sa pagbuhat. Og tan-awa ang tanan kakawangan og usa ka pagukod sa hangin og walay bisan unsang mapuslanon ilalom sa adlaw. Adunay usa apan walay ikaduha. Usab wala siya'y anak nga lalaki o igsuong lalaki. Apan walay katapusan ang tanan niyang kahago. Labot pa, ang iyang mga mata walay pagkatagbaw sa bahandi. Og alang kang kinsa nga ako naghago og naghikaw sa akong kalag sa maayong mga butang. Kini usab kakawangan og kini usa ka malisod nga buluhaton. Og magmaya ka sa atubangan ni Jehova nga imong Dios, ikaw og ang imong anak nga lalaki og ang imong anak nga babae, ug ang imong ulipon nga lalaki ug ang imong ulipon nga babae, ug ang libihanon nga anaa sa sulod sa imong mga ganghaan, ug ang langyaw nga pumuloyo ug ang batang ilo sa amahan, ug ang babaeng balo nga anaa sa imong taliwala sa dapit nga pagapilion ni Jehova nga imong Dios nga papuy-an sa iyang ngalan. Apan ang tanan nga budangop kanimo managmaya, sila managhugyaw sa kalipay hangtod sa panahong walay tino. Og babaga nimo ang agianan paingon kanila, og kadtong nahigugma sa imong ngalan magasadya diha kanimo. Kun ang akong lakang mitipas sa dalan, o ang akong kasing-kasing misunod sa akong mga mata, o may buling nga mitapot sa akong mga palad, ako miingon sa akong kasing-kasing, ang matuod nga Dios maghukom sa matarong ug sa daotan, kay adunay panahon alang sa matag kalihukan ug labot sa matag buluhaton dinha ni ana. Kay pagadad-on sa matuod nga Dios ang tanang matang sa buhat ngadto sa paghukom, may labot sa tagsa-tagsa katinagong butang, maayo man kini o daotan, ug siya magabalos sa matag usa sumala sa iyang mga binuhatan. Busa ang matag usa kanato manubag alang sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Kay kinahanglan nga kitang tanan mapadayag atubangan sa lingkuranan sa paghukom ni Kristo, aron ang matag usa makadawat sa iyang ganti alang sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas, sumala sa mga butang nga iyang gibuhat, kini maayo man o mangilad. Kay ikaw nagpadayon pagsulat og mapait nga mga butang batok kanako, og imong gipaangkon kanako ang mga sangputanan sa kasaypanan sa akong pagkabatan-on. O ayaw hinumdumi ang mga sala sa akong pagkabatan-on ug ang akong mga kalapasan. Sumala sa imong mahigugmaong kalulot hinumdumi ako tungod sa imong pagkamaayo, o Jehova. Pagkadakong kakawangan, miingon ang magtitigom, ang tanan kakawangan. Busa kalagi gikan sa mga tinguha nga iya sa pagkabatan-on, apan tinguhaa ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, pakigdait, uban ni adtong nagatawag sa Ginoo gikan sa usa ka hinlong kasing-kasing.